bisan unsa pa nimo ka kabus. Apan duna kay trabaho, aduna kay bahandi. Ang kinideng atong trabaho, giila kini sa ato ang batakan nga balaod nga property right. Busa dili basta-basta nga tangtangon gikan nimo og dili matuman ang gitawag og due process. Unsa kining due process sa dili pagkatangtangon sa imong trabaho, hatagan ikaw og igong kahigayunan nga mutubag sa dili pa tangtangon. Hatagan og higayon nga magkahibaw sa mga katarungan sa dili pa tangtangon sa trabaho. Ang due process para nato nga mga trabahante duha ka buok ni. Una, ang substantial due process. Kinahanglan ang pagtangtang pinasikad sa mga basihanan sa atoang balaod. Panalitan ang gitawag og serious misconduct. Nangawat ron sod sa trabahoan ang ilagyon katangtangon. Ikaduha nga due process, procedural due process. Kinahanglan motuman sa procedure ang amo sa pagtangtang sa iyang trabahante. Og suma sa desisyon sa ato ang Supreme Court sa kaso nga King of Kings Transport versus Mamak, GR number 166208, na desisyonan Hunyo 29, 2007, mao ni ang lagda para sa pagtangtang sa trabahante. Dunay duha ka mga notisya ang ipada. Ang notice to explain o ang notice to dismiss. Unang notisya, pahibawon ang trabahante nga siya dunay sa o kinahanglan gayon nga iklaro hatagan og saktong detalye sa employer kung unsa may sa trabahante. Dili mahimong malibog ang trabahante. Wa siya kipaunsa maning salaa. Sa madaning mangidhat lang ta. Naabay company policy ani nga kung kidhatan nimo ang imong supervisor nga gwapa kayo sa na. So iklaro gyud sa employer ug unsang salaa. Unya, hatagan og higayon ang trabahante nga makasumite sa iyahang written explanation sud sa 5 ka adlaw. 5 ha? Dili 24 hours. Dili 72 hours. 5 ka adlaw ang panahon nga ihatag sa employer aron makasumite ang trabahante sa iyahang written explanation. O timanin ninyo, kamong mga human resource personnel, base sa desisyon sa Korte Suprema, sa panahon nga makasabit na sa written explanation ang inyong trabahante, ang inyong tangtangon, mukandak kamo og hearing. Doon nag-hearing di ay nga ipahigayon. O ang trabahante kinahanglan patubagon. Dili kay ang trabahante patubangon na nga tos manager, ang manager lang magsigi og yaw-yaw, ang trabahante upo-upo in taon. Hatagang yung chance ang trabahante nga makatubag. Kaya doon na mga panahon, ang inyong boss, iso na kayo, ikaw ha, wakay kayong kapantihan ka, football ka na. Boss ko, anang ball, ay tingog! Boss ka nang, ang katong hitabo agod boss kay, traffic man kayo, ay tingog! Di na mao. Pati mo gyud ang trabahante, yung sao man niya pag-explain og tarong. Kung dili, makadipinsa og sakto sa iyang kagulingon. Tangtangon na biya siya sa trabaho. Karon,
Ang trabahante sa panahon sa hearing, pwede magda sa iyang abogado aron makadipinsa niya. Unya, pananglitan man, o wa na gyud chance. Tangtang na gyud siya. Ang ikaduhang notisya nga ipada ang gitawag na og notice of dismissal. Dili kay bara ha. Tangtang na kado. Ay nagbalik dire kay na balik ka ka. Narabay shotgun sa gwardiya, wa pa na magamit. Di na mao. Hatagan kayod og written notice of termination. Isuwat na dismiss naman ka. O iklaro, og unsang balaura ang nalapas sa trabahante nga maka-dismiss niya sa trabaho. Idetalye gayon nga, ikaw dong, usaon taman. Di naman yun kaangay pang patrabahon din ang imong gihimo, kalapasan sa atoang balaod, ubos sa labor code. Karon akong balikon, duha ka mga requisitos ang mahingdanon kayong timan-an, labi na ninyo nga mga employer or kakitang mga trabahante sa di patangtangon sa trabaho. Una, notice of gitawag og notice to explain. Tubagon kita. Ikaduha, notice of termination kung kita ang tango na sa trabaho. Dili gani ka comply. Ang employer, yan ang duha ka mga notisya. Ingon na nga to ang Supreme Court. Dili ka comply sa gitawag og substantial o procedural due process. Kung sa epekto, illegal ang dismissal.